Karon magsangyaw ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Nya karon magsangyaw ta sa mga krisis sa ato ang nasod, sa pagmahal sa litro sa gasolina, Amen. Amen. sa pagmahal sa bugas kinilo sa sinta, Amen. sa pagmahal sa tubig, Amen. pag 45 tubig. Amen. Nya karon mabuhi pa bataan ni. Amen. Karon magsangyaw ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Nya karon magsangyaw ta sa mga krisis sa ato ang nasod, sa pagmahal sa litro sa gasolina, Amen. Amen. sa pagmahal sa bugas kinilo sa sinta, Amen. sa pagmahal sa tubig, Amen. pag 45 tubig. Amen. Nya karon mabuhi pa bataan ni. Amen.